household pag ampo nagatubo sa CLP sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagtuo, bagong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpadul sa mga batanon. Mari Richmond kami yun gipalig-on sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Sa matag weekend household pag-ampo nagatubo sa CFC sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagduo, bangong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpaduol sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyuon gipaligon sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Household pag ampo nagatubo sa CLP sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagtuo, bagong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpadul sa mga batanon. Mari Richmond kami yun gipalig-on sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Sa matag weekend household pag-ampo nagatubo sa CFC sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagduo, bangong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpaduol sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyuon gipaligon sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Sa matag weekend household pag-ampo nagatubo sa CFC sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagduo, bangong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpaduol sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyuon gipaligon sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Household pag ampo nagatubo sa CLP sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagtuo, bagong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth camp ug retreats nagpadul sa mga batanon. Mari Richmond kami yun gipalig-on sa Christmas party, grasya sa tanan gipaambit na mo. Sa matag weekend household pag-ampo nagatubo sa CFC sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok Sibin Chapel na himong saksi sa pagduo, bangong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids Assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo, youth
enrichment kami nyuon gipaligon sa Christmas party. Grasya sa tanan gipaambit na mo. Household pag ampo nagatubo sa CLP sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok si Chapel na himong saksi sa pagtuo. Bagong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo. Youth camp ug retreats nagpadul sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyun gibalik-on sa Christmas party. Grasya sa tanan gipaambit na mo. Household pag ampo nagatubo sa CLP sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok si Chapel na himong saksi sa pagtuo. Bagong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo. Youth camp ug retreats nagpadul sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyun gibalik-on sa Christmas party. Grasya sa tanan gipaambit na mo. Sa matag weekend household pag ampo nagatubo sa CFC sa parokya daghang kasing-kasing na bago. Purok si Chapel na himong saksi sa pagduo. Bangong mga miyembro gidawat sa dakong gugma mo. Kids assembly nagsayaw ug nagkanta alang kanimo. Youth camp ug retreats nagpaduol sa mga batanon. Marriage enrichment kami nyuon gipaligon sa Christmas party. Grasya sa tanan gipa